Pila naman kabunal imong nahawiran? Di naman maihap. Sa akong bunal, gusto ka mohawid sa akong bunal? Mm. Unsay pangalan nato? Cassie. Tagasa si Cassie. Luinag. Ikapila na ka nakahawid og bunal? Unsa nga bunal? Unsa nga bunal imong nahawiran katong gamay dako? Atong lipak. Lipak ray. Pero sa akong bunal, gusto ka mohawid. Akong bunal gidala-dala. Dili. Dili dili ka gusto. Kani nga bunal oy, lahi lagi imong gihunahon ka. Aha. Kani nga bunal. Dol, unsay pangalan nato, Dol? Kayla, Tagasa ka? taga Tipanoy. Ikapila na ka nakahawid og bunal? Ambot. Hala, ambot na. Bisag ikadagan, ikapila na. Ay. Ikapila. Bunal ba? Ikatulo. Hala, ikatulo. Hala, unsa man ang kuan? Nga bunal dak, gamay dako. Dako. Hala ka na. Sa akong bunal, muhawid ka sa akong bunal. Ah. Adi ka, unsa muhawid ka sa akong bunal? Dili. Dili ka muhawid. Paman akong bunal sakto lang. Taas. Dili lang. Kani nga bunal ba? Lahi mo nimong gi. Kani nga bunal. Awiri akong bunal. Oh. Unsay pamati sa akong bunal? Taas akong bunal, taas. Dol, unsay pangalan nato, Dol? Oriel Lim. Taga-asa man ka? Taga Timuga. Pila ka bunal imong nahawiran? Unsa man nga bunal? Bisa ko sa bunal, katong bunal gud. Pambata pa ko? Oh. Siguro. Lima. Ikalima sa nakahawid og bunal, usa to nga bunal, gamay dako. Puli-puli. Puli-puli gamay dako. Sa akong bunal, gusto ka mahawid sa akong bunal? Dili lang. Dili lang, ano man, ano man. Di ka gusto mo. Mama eh. Ah, masama. Sorry, sorry. Uy, lahi mo nang bunal mo kani nga bunal oh. Oh, gali magtupa mama. Awiri akong bunal. Ah, o si pamati sa akong bunal. Bugat. Bugat akong bunal. O si pangalan nato, Dol? Dayan. Taga-asa man siya. Taga Tambakan. Ligan. Pila naman ka bunal imong nahawiran? Bunal? Oh, bunal. Di naman maihap. Dagan imong nahawiran. Dagan na. Sana all. Asa nga bunal? Gamay dako. Ah, ala ka. Taas day, taas day. Sa akong bunal, gusto ka mahawid sa akong bunal? Ah, dili lang. Dili ka mahawid sa akong bunal. Dili. Dako man na yung bunal, taas. Dili lang. Sorry, sorry. Gani, gani nga bunal, uy, lahi mo imong Ah, kana. Unsa na imong bunal ipasabot? Lagi. Oh, hawire, hawire, hawire. Kasi lang mo na pasabot gud. Ay, sili, silig nga bunal. O siya pamati sa akong bunal, siya pamati. Taas. Bugat. Bugat gid niya siya. Ito, shout out. Kasi gusto nimo shout out. Hi sa ano, Tagailigan tanan tayo. Shout out ko sa akong mga friends, Ah, then sa akong uyab, then sa akong family. Yeah, shout out sa inyo, shout out. Shout out sa ako ang group diri sa Iligan League of Aces and sa akong family Lim and Ventasal family. Shout out kay Kagwan sa ko idol. Wala ka idol. Kita man kita man idol. Wala basta. Dahil siya idol, shout out daw siyang idol. Shout out. Yo, sa di pa ni mo man nga video, shout out ko ning mga tawhana. Shout out ko kay Erwin Estrebillo, kang Brad Banban, shout out kay Brad, long live. Shout out kay Morpax Motovlog, kang Lloyd Rebleza ug kang Alin Alin Smith Soto. Shout out sa inyo na, guys. Moro to, God bless ug amping mo kanunay.